So hi guys, once again, it's me, friend Jan. Then karong adlaw kay kanang unboxing ko sa gipalit na ko sa Shopee, pero unsaon na to pag unboxing kong giunahan ako sa akong anak-anak. So nako gi-order sa Shopee nga vacuum siya sa mga bugas, whiteheads. Then karon kay pero okay siya, solid siya ha. Lo. Kuyawan ko. So nindot siya kay naka bubble wrap. Ato sa siya i-try kung nindot ba. Ganahan ko inaani kay saon na. Kaya na magduwa ko. Pwede ta maka. Nara. So, ang akong gi-order sa Shopee kay cleansing instrument siya. Tawag ani niya. Wala kanindot. Makuha gid atong whiteheads ani. Cheding! Nara! Uy! Wala ka! Hindi nahulog. So, uy, isang lipagpaong. Laka. Ah! Oh, long press na din siya. So, dagan ka siya kapilian. Dunay ka ng... So, pang suyop siya sa altong blackheads. Ito siya i-try. Ha, ikataw-taod. Then, ang nakanindot niya kay dagan kay siya o kapilian para siguro siya sa mga dagko nga kanang ang mga bugas sa sama ani. Mo ni order ko ani tungod gid ani kay dako nagproblema gyud ko. Then nasa tay ginagmay unsa kani siya. Siya tubo. Then na siya murag atngal nako. Kani siya oh. Unsa kani siya kay gano na siya silver. Then unsay ato i-try be. Ako siya ikuan sa number 3. Murag pangagpas na ako kay murag anaon siya paggamit. Nindot siya ha, more doon nang akuha na kuha nga ginagmay. Nay nakuha niya sa kilid-kilid. So akong gitistingan kay kani.